kapuso, alang sa Besto, klain na po na Mindanaoan singer and songwriter ang atong makauban. Ila-ilaho nato this morning si Mau Ria. Maibutag Mau, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hi, maayong buntag, Attorney Retzi. Ako maayo man, and maayong adlaw pod sa mga nagasubaybay sa At Home with GMA Regional TV. Mau, please share to us when ka ba na-introduce sa music? Start ko sa music is kanang nagdako magud ko sa church, and sa singing wala kay ko'y proper training. Kay since nag-start ko sa church, dito na ako na-learn na kantahon ang akong mga sariling gisuwat. And sa songwriting naman, nag-start ko by joining songwriting bootcamps na nag-introduce pod sa mga community of songwriters diri sa Mindanao, such as kaning Mindanao Music. Dito siya nag-start. And Mau, daghan po kayo tag mga viewers karon sa Mindanao nga naga-aspire sab na mamahimong sa manimo. Ando na ba kay pwede na mensahe alang kanila o di kaha tips as they also start their journey towards being a singer and a songwriter? Right jud sa kanang imong language. Kay daghan magid gay tag ma-offer, daghan kayo maayo diri sa ato ang kanang kinahanglan lang gid nato start lang gid ta nga and magpadayon kay mo lang man gid siya ang kanang kuan, ang skills are there, atong pagka maayo are there, ang mo go lang gid ana, ang mo cross lang gid sa line, ang mo break lang gid sa border, mo gid na challenge diha. Just recently nga nag-release ka sa imuhang bag-o na song. Please tell us more about it. Ug unsa man ang hugot ani nga kanta? PGKN, para gyud ko nimo na song is a collaboration with J. Florence of Crescendo Acoustic. Nag-start mi sa mong concept katong nakita na mo ang isa ka meme bitaw about kanang manghugas siya plato niya, makalit siya katawa, which inspires us to write a song about it na kanang mag-describe ato na feeling na makatawa kag kalit samtang naghugas kag plato is makaingon jud ka ba na para gyud ko nimo ana na feeling. So ang pinaka-interesting part aning process namo sa among pagsuwat is kaning ang goal man gyud namo ani kay kanang to inspire other songwriters and friends na mag-collaborate na ipadayon gihapon atong craft bisag dili pa ta pwede magtapok-tapok. Kasi kanina magod mong collaboration is gibuhat na po siya virtually. And para ma-prove ba na pwede gihapon data magpadayon bisan sa kadaghan sa restrictions. Ug syempre, dili makompleto nga mo ang mordi kung dili mi makadungog og sample. Time siya ang akong heart, tug-tug, gadasig sa tugog, tug ang akong heart, tug-tug, time para good be. Gamit at anong plato kay manghugas ko, ihating na sa kuwang kanang trabahoon. Kay ako ang adlaw rohon, ayaw na kupukaw kay mata na ko, klaro na kaayo bisag, walay ang Diyos, para gyud ko nimo. Wow, ang sarap talagang ma-in love. Daghan kaayong salamat Mau for bringing love into the air. Thank you and amping birmi. Daghang salamat Attorney Retzi for having me here at Home with GMA Regional TV. Daghang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.